guys, good evening o mayong hapon sa tanan o gabi na sa Pilipinas. O karon magbasa ta sa Bible guys sa Isaiah 24 19 to 23. Sige, magbasa ta guys para natin masabtan sa ato ang pagbasa sa balaang kasulatan sa Ginoo. Okay, basahon na nato sa Isaiah 24 verse 19 to 23. Nagunob ang kalibutan, nauyog ug nasiak kini. Grabe no, nagunob ang kalibutan. Moabot jud ang panahon nga magunob ang kalibutan. So, nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Ay kini bitang taong makainom magsusapinday, so mahubog naman sa bino. So ingana din nga atong mahitabo sa kalibutan no pag-abot sa panahon no, kung gunubo na sa Ginoo no, nagsusapinday ang kalibutan daw hubog, nagtuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Sus, tuya sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan. Grabe. Ug inig kapukan ni ini, dili na kini makabangon. Dili na kini makabangon. Ay napukan kay kini bitang hubog ug makainom. Napukan na, wala na. Tulog na diretso no, di na makabangon kay hubog na sa bino. So ingana ang tabo di sa tong kalibutan pag-abot sa panahon no. Ni anang panahon na silutan sa Ginoo ang mga langit nung binuhat. Silutan day sa Ginoo ang katong mga langit nun nga mga binuhat. Ug ang mga hari sa kalibutan. Ang mga hari sa kalibutan kanang ganing mga presidente, ng mga hari kanang mga pangulo, no, mga pangulo sa kalibutan nga magawain dumala. Silutan, tigumon sila ug ibanlod sa bilangguan nga gahong ug tapos sa daghang mga adlaw silutan sila. Lakas moabuting panahon nga pagkasilutan kay wala manggod kasagaran sa mga leader sa kalibutan, mga maot ug mga batasan kay ang ilang gihangad gani kuan man ang gihangad kanang ang ilarahang kalampusan sa ilang hunahuna nga makabuot nila ang ilaha ganing nga mga gipang pangandoy sa mga hari no, maura na ilahang gihuna-una. Wala sila naghuna-una sa Diyos. Ang ilang gihuna-una, ang ilang kaharian, ang ilang power no, kay mao man ay ilang ipasigarbo. So maabot yung panahon nga silutan sila ug dili na sila ug dili na mosidlak ang bulan ug ang adlaw. So dili na day mongit-ngit na. Kay dili naman mosidlak ang adlaw ug ang bulan, maghari ang Ginoo nga labing gamhanan didto sa bukid sa Jerusalem, sa bukid sa Sion, ug ipakita niya ang iyang himaya sa mga pangulo sa katawhan. Didto ipatigbabaw sa Dios didto di ay sa bukid sa Jerusalem, sa bukid sa Sion. Didto di ay no maghari ang Ginoo. So kana ding Jerusalem bililhon gyud ay na sa Dios no, kay didto man sa bukid sa Jerusalem, sa bukid sa Sion, ipakita niya ang iyang himaya sa mga pangulo sa katawhan. Didto mo na nga moabot jud ng panahon na pag-abot sa panahon no, ni nakasulat gyud sa Isaiah sa 24 verse 19 to 23. Ato na siyang basahon guys. So atong makita din ha, tinuod jud na kay naa nakasulat jud na sa kanang Biblia guys. So ato jud nang moabot jud na sa pag-abot sa panahon kay kasagaran gud ang atong mga pangulo, ang atong mga hari-hari sa kalibutan, mauna sila'y mga nagdumala gani nga, mauna sila'y mga kining ay gitawag og mga
siripinti mga ulo sa mga dagkuan mangguna sila, pero nagdepende po na sa pangulo nga maayo no sa tao, kay kasagaran gyud sa pangulo duna po dili pud tanan nga pangulo dautan, so nagdepende pud no kung na may nagdumala sa pangulo nga maayo, sama anang atong makita gani sa atong barangay buutan, atong kapitan, atong mga kagawad kaduulan no. So dili tanan, kay ang gitawag og pangulo kana ganing mga kanang siya may nagdumala sa mga katawhan no. So maanang dili lang kay mga presidente, dili lang kay kanang mga nagdumala sa katawhan, sama po ng mga pari, mga obispo o mga pangulo po na daghang mga kanang daghan nga mga katungdanan sa tao nga pangulo. Sama ng mga artista nahimo po na silang pangulo, kay kuan po na sila kanang naay gihangad po na sila sa mga tao, kay sila aktor, sila may mga kanang mga vlogger, mura po na sila pangulo, kay sila may bagasundon sa mga tao nga maayo na siya nga vlogger. Ingana mga ingon ana guys, dili ingon nga maura na siya nga pangulo. Daghang mga pangulo nga mga katungdanan nga daghan yun ang pangulo sa kasagaran, daghan ang mga dautan, tagsara gyud mga maayo mapili ra. So mo nagiingon nga moabot jud ang panahon guys nga pag kanang hukman sa Dios na sila. Dili lang pod sila, kita pod guys, kinahanglan kita nga mga katawan, bisag mga ultimo rata, dili ta mga sikat, pero nagbasa ta sa Bible, nagasunod ta sa pulong sa Dios, bag-o na to ang atong kaugalingon para nga pag-abot sa paghukom sa Dios nga kining ni ay kuan kanang andam na ta, kay ni ana ta sa panahon sa kaharian. So ingon na gyud guys, so lahi gyud no, kinahanglan nga pangandaman gyud ang atong kaugalingon no. Pero ang mas labaw gyud nga unahon jud ay pag-abot sa panahon sa paghukom kadtong mga taas ug mga katungdanan no, kadtong mga dato nga mga kaalaman, katong mga taas ug mga pangisip no, nga maoy pagasundod sa mga tao, kay kita pud nga mga tao nga wala ta nakasayod adto ta mangutana. So mao na sila mga gitawag og pangulo, dili lang kay isa, daghan na silang mga pangulo no. So mao na guys nga kita mismo sa atong kaugalingon mag-amping ta, mag-ampo ta kanunay sa Dios nga ipalayo ta sa kadautan nga dili ta mahamak sa mga iya sa demonyo, kay ang demonyo na nagpalibot no, wala ta kasayod nga sa atong pamilya natay pangulo, ang mga bigwinir nga nagdumala, depende kung maayo siya nga nagdala no. So ingon ana guys, daghan ang mga katungdanan sa pangulo. So ang tawag na to nga murag taas nga pangulo mao ginang mga hari o mga presidente. So dili lang kay kana mga congressman, mga kapitan, mga kining na councilor, mga mayor, daghan kay daghan nagdala man siya og mga tao. So ang pangulo mao na siya ang nagdala sa tao. So mao na siya unahon nga mo ni pagahukman gyud sa Dios tungod kay daghan man siyang tao nga gidala. So ingon ana jud ay guys. So mao ra pud ako guys. So maayong kagabion sa tanan. Amen and amen guys.